later. So ayun guys, so muna to siya guys, tapos na po nag-charge. So igang gusto na ako maligo. So ta mag-prepare ta og tubig para maligo ta. Singog balik, wait lang ah. A few moments later. So karon guys, no, bago di ko maligo, naisipan ako nga mag washing sa motor namo para dili lang gid ako ang limpyo kung ang motor ko namo. So tara, washingan na nato.